Puson ang ikatulong hugna sa local tourism jumpstart nga gipagayon sa lungsod Pamplona nga kini formal nga gibuksan sa pipila ka mga tourist spot sama sa Sakada, La Nibia o Rabiton. Ang maong programa gitambungan kini ni Provincial Tourism Unit o sa LGU Pamplona Tourism og ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo ang mayor sa lungsod Pamplona ug unang gina nga Mayor Janice Vallega Digamo. Sa Rabiton ang ulahi nga gibuksan nga gipinag-iya ni Paul Ernest Domont nga gitambungan usab kini sa mga stakeholder o ang tagiya usab sa mga tourist destination sama sa lungsod Dawin o lungsod sa San Jose. Dakong pasalamat ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo nga ikatulong local tourism jumpstart ang nagmanglampuson. Aniyang pamayag ni Governor Ruel Ragay Digamo. Yes, because we cannot do international we cannot accept international tourists for now. So we will find ways na maka-recover ta kaya na-damage na magiging nga to ang tourism industry because in the pandemic. So we will set protocols. We will set protocols that is in line with the protocols of the NITF nga makapadayon ta sa ato ang tourism industry. As I've said, dili ko ganahang muhunong aron magprotektar lang ta sige sa virus or mag-kill ta sa virus. We will do everything nga maka-recover po ta because after all basig-sige ra ta protektar dito, namatay na atong mga tawo sa kagutom kaya wala na tayong gikaon. Governor Farm Tourism Oriental Governor Ruel Ragay Digamo. Laing nga lokal nga balita, nagpasalamat si Mayor Janice Vallega Digamo nga mimugna og mga negosyo sa lungsod sa Pamplona nga kini gipasigarbo sa mga Pamplonanhon. May pasalamat usab si Mayor Digamo sa mga tagiyakin sa giablihan ang La Nibia, Sakada ug ang Rabiton ubos kini sa iyang administrasyon nga nahimong parte sa iyang pagpalambo sa lungsod sa Pamplona. Dugang pa ni Mayor Digamo nga nag-awag siya sa ganahan nga mo invest o mo negosyo sa lungsod sa Pamplona kung mahimo dili lang ang itong negosyo nga illegal. Sa pa ni Mayor Digamo nga sulod sa tulo niya ka termino isip mayor sa lungsod sa Pamplona mahimong better state, more vibrant community ang Pamplona. Ano yung pamayag ni Mayor Janice Vallega Digamo. Of Sir Paul, the investments of the Gabales family, the investment of the Tabalok and the Tumulak family, along with others who are planning to come and invest in Pamplona, will truly make my dream and the dream of other Pamplonanhons become a reality. So muingon lang yun gihapon po, come, visit and invest in vibrant Pamplona. Si Pamplona Mayor Janice Vallega Digamo, eksklusibong nahinabi sa Traga Balita 9. Taliwala sa pandemya tungod sa apektado ang turismo ang lalawigan sa Negros Oriental. Ang mipegan kunig hinay-hinay nga pag-abli sa mga tourist destination. Gibutyag ni Mayor Jose Pepe Abiera sa lungsod Sibulan nga andam na ang lungsod Sibulan sa pag-abri sa turismo tungod kay apektado usab siya moingon. Si dugang pa ni Mayor Abiera nga iyang gitasan si Miss Irene Requiron Puspos para sa iyang tourism aron maplastar na usab ang ilang tourism sama sa Twin Lakes nga kanunay nga pagabisitahon sa mga turista. Ani ang pamayag ni Mayor Pepe Abiera sa lungsod sa Sibulan. no? Ilabi na kay ang atong gitahasan karon nga maoy tourism officer designate diri sa atong lungsod mao man si Miss I, no? Di karon Puspos sayod man kita nga sa anang partiya dako priyang hebalo and from time to time sige gani mga meeting sa provincial tourism nga tuan, no? Office. So I believe nga kun doon na nagyoy yung go signal, no? Nga maka-open na ta mo mayon jud ko nga ang Sibulan willing, able og pwede na gyud, no? Maka-accommodate sa atong mga of course mga turista, but again as usual observing the proper health and medical protocols. In kaso Mayor, unsa may mga pasigarbo nga mga
ikahatag sa to Sibulanon ini nga to ang pagsulod. Oh yes. Una sa tanan, side man kita nga kanang atong Twin Lakes usan po na sa atong Sigarbo, no? Although kana karon is under man gyud na sa Pambi pod nga management, which is of course directly po nagikan sa ato ang taas, no? But again, sama sa atong giingon, atong mga katawan muana sa lungsod sa amana sa atong mga Twin Lakes, moagi man pod diri sa atong lungsod sa gihapon murag mabuhi pod ang atong ekonomiya, no? Gawas ana kitong atong nibalaan kitong sa may party San Antonio, Balugo, kitong sa Pontiac bitaw. So basig aton tong revive na puto siya. Okay? So hopefully kini mga areas nga alatuan sa atong mga katawhan ato na po di ma-open na pod. Tapos lang ulo na. Si Mayor Jose Pepe Aviera sa lungsod sa Sibulan eksklusibong nahinabi.